Ang buhaton ako karon yeah, sa inyo nakita, sumunod itong buhaton karon sa labot. Transition! The first transition na itong buhaton is called We're Up, so ingani. So the next transition is back and out. So naga po ni siya doon clip na buhaton. So nami karon sa Good Shepherd. Good Shepherd na. So ang buhaton ako karon is ang buhaton ako mga ka-vlog no? Next time. Ari man to palpakuan lang wag yun na mo na tuman nga mong gusto ba nga output ba. So next time na lang siguro. Kanang mayo na panglawas. So Di na dugay ta ganiha kay kuan man tungod atong gauwan. So sa wa pa naka-subscribe, subscribe nya pislita lang sana niyo ng bell icon Nicole Arbis. So search Nicole Arbis and Michael. So M-I-K-E-L. dito makakita mo mga videos nga pa nyo nakitaan. Grabe ka nindot.